Maayong adlaw kaninyong tanan mga igsuon. Nagaampo ako nga anaa mo sa maayong kahimtang karon taliwala sa mga pangitapo ug hinaot nga dili kini makapugong kanato sa pagsimba ug pagdayeg sa atong buhing Dios. Kung anaa mo'y mga Biblia, palihog ug abli niini sa Salmo 93 ug ubani ko sa pagbasa sa tibuok kapitulo. Ang Ginoo naghari, nagsulob siya kalangdon og gahom. Ang kalibutan gipahimutang nga lig-on diha sa iyang dapit ug dili gayud kini matarog. Ang trono mo o Ginoo lig-on sukad pa sa sinugdanan. Ug ikaw diha na sa wala pa magsugod ang panahon. Ang mga kinahiladman sa dagat misinggit, o Ginoo, misinggit sila ug midahunog. Sa langit naghari ang Ginoo. Gamhanan pa siya kaysa magahob nga kalawran ug mas gamhanan pa kaysa mga balod sa dagat. Ang imong mga balaod o Ginoo walay katapusan ug balaan gayud ang imong templo hangtod sa kahangturan. Mga igsuon, adunay usa ka makanunayon sa kinabuhi diin kita makasiguro kaayo og kana mao naghari ang Ginoo. Naghari siya gikan sa kaniadto nga walay katapusan ug magpadayon sa paghari alang sa kahangturan nga moabot. Siya ang nagpatindog sa kalibutan ug kung wala siya dili kini matarog. Sama pa sa Salmo 96 bersikulo 9 paingon sa 10 atong pagabasahon. Pangyukbo kamo sa Ginoo inig pakita niya. Pangurog kamo sa atubangan niya, kamong tanang katawhan sa kalibutan. Isangyaw ngadto sa tanang kanasuran, hari ang Ginoo. Ang kalibutan gipahimutang niya ug dili gayud kini matarog. Pinasubay sa hustisya hukman niya ang tanang katawhan. Mga igsuon, gitawag kita aron simbahon ang Ginoo o gisugo kita nga ipadayag siya. Ginatawag ang tibuok kalibutan sa pagsimba kaniya o ginatawag kita aron ipadayag sa tanan nga mga nasod nga ang Ginoo naghari. Giimbitar ko kamo sa pagampo. Ang among matinod-anon nga langitong Amahan, gidayeg namo ikaw ug gihimaya namo ang imong ngalan. Salamat sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo aron masinati namo ang imong kahimayaan sa matag adlaw. Samtang kami magsimba kanimo karon, hinaot nga mugiya kanamo ug manguna kanamo aron kami makahatag og himaya ug pagdayeg kanimo pinaagi sa among mga kinabuhi. Jesus, mahari ka, gihatag namo tanan pasidungog ug himaya kanimo lamang. Amen ug amen. Maghari ka, O Diyos. Pagkasimbahon ka, yukbuan ka o halaran. Sa tanang panahon, ikaw lang ang pagadaygo. Ang angayan nga yupuan, himayaw ug alagaran, ug ulian sa tanang kadungganan.
maayong adlaw mga igsoon, ang asa mo nahimutang karon. Maayong adlaw kaninyong tanan, ang Dios magapanalangin kanato tag-usa. Salamat sa Ginoo sa kahigayunan nga kita una ang magkauban karon o mga igsoon ato kining sugdan diha sa pag-ampo. Mag-ampo ta. O Dios amahan nga labing gamahanan, dalaygon ang imong ngalan Ginoo sa walay katapusan. Salamat kaayo Lord God nining kahaponon nga kami Lord magkahiusa Ginoo sa pagsimba, pagdaig sa imong ngalan Ginoo. Himoa Ginoo, tabangi kami Lord nga among mga kasing-kasing ug unahuna Ginoo. Lord, masit Lord nga ikaw lang yun ang Lord tinuod nga mapasidunggan ang imong balaang espiritu Lord tabang kanamo Ginoo nga masit ang among hunahuna ug kasing-kasing Lord nga ikaw ra gyud ang among madaig, masimba ug maalagaran nining kahaponon Ginoo. Ablihi Lord ang among mga espiritual nga mga mata Ginoo aron masabtan namo ang matag mensahe nimo nga imong ipaabot karon Ginoo. Gihahila mga ko Lord nga imong instrumento Lord God aron Lord ang imong mensahe akong mapaabot sa matag katawhan Ginoo. Dalaygon ka o Dios sa ngalan sa imong bugtong anak nga mao si Ginoong Hesus. Amen o amen. Okay, mga igsoon, ang atong paghahisgutan karon sa Roma kapitulo 8 bersikulo 28 paingon sa 29 mga igsoon. Kung naamoy mga Biblia, ato kining pag-ablihan o dungan na natog basa mga igsoon. Kung andam na kamo, atong basahan mga igsoon. Gingon danhi, nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kayuhan niadtong nahigugma kaniya kadtong iyang mga tinawag sumala sa iyang katuyuan kadtong gipili ng daan sa Dios gilain niya aron mahisama sa iyang anak aron ang iyang anak mahimong kamagulangan sa daghang mga magsuon. Ug ako ning giuluhan mga igsoon og ipahaom sa hulma sa Dios. Kani nga verse kasagaran mga igsoon mao ni kasagaran ginagamit sa mga nag-Bible study bisan unsa nga verse ang ilang ginagamit bisan unsa nga text makakunik gid ni kasagaran mga igsoon kaning Romans 8:28-29 mga igsoon. Og kinahanglan nato mga igsoon nga atong kanunay nga ipasulod nining hulma sa Romans 8:28-29 ang atong mga kinabuhi mga igsoon. Unsa man ang atong sitwasyon, unsa man ang atong mga problema nga giatubang, unsa man ang atong kinabuhi karon, as long as Christians ta, believer ta diha sa Ginoo mga igsoon. O sa context niini mga igsoon, atong makita nga nagisgot kini og sa mga pag-antos, mga pag-agulo, paglutos o gisgutan dayon sa unahan mga igsoon ang himaya puhon nga atong madawat nga angayan nato na siya lauman nga ato ginang mabatunan mga igsoon. Og sa sunod diyan na mga igsoon makita nato nga ang balaang espiritu naa siya andam sa pagtabang kanato ug mutudlo kanato pinaagi sa pag-ampo mga igsoon. Ay dayon ni abot ang verse nga atong paghisgutan nga nasayod kita. Kanang word nga nasayod kita mga igsoon sa English and we know kabalo ta. Pero mga igsoon, pag abot na gani sa mga problema, mga sitwasyon nga atong yatubang, diha na, halos malimtan na nato ng mga igsoon. Si Pablo, nakasulti siya na anak, kay makita nato nga actual gid sila nagkaistorya sa Ginoo, makaingon ta nga close sila sa Ginoo. Pero kanato mga igsoon nga para sa ato ordinary lang ta nga mga Kristiyanon, makaingon ka ta nga apil ta ng and we know. Nasayod kita para sa ato mga igsoon. Lisod siya dawaton labi na pag-abot sa sitwasyon. Siguro kung kontento ta sa itong mga kinabuhi mga igsoon, hayahay ta, wala kayo'y na may mga problema pero dili kay dinagko mga igsoon. Sayon kaayo dawaton, sayon kaayo sabton ang Romans 8:28. Kasagaran mga igsoon, gamayng bikel, gamayng problema, alatuan nagabagut-but na, nagmurmur na, nag-alingasa na. Daghan nag-comments mga igsoon, labi na naa sa
sa Facebook. So makita na to, daghan kay mga kigigsunan nga nag-apil pag komento. Dali ra kay sila makahatag og komento mga igsoon. Example na to ang COVID. Ano man kanus man ni maundang ning COVID, di ba? Kanus man ang mahuman ng isikyo, lockdown, quarantine. So daghan pang mga problema nga giatubang nato mga igsoon, mga pamilya nga bungkag, nga lisod na mabalik pag-usab, mga daghan pang panghitabo mga igsoon nga makahatag ka natog problema, makahatag ka natog mo comments dayon sa matag sitwasyon mga igsoon. Sa daghan kayo nangamatay about sa vaccine, di ba? Mga igsoon, daghan kitag mga pangutana, mga murmur aning mga sitwasyon nga atong giatubang mga igsoon. Daghan mga activities nga gusto nato tambungan, daghan taglakaw nga gusto adtuon. Pero may gusto sa gobyerno nga pundo balay, diha ra kita sa balay mga igsoon. Ang uban walay mga trabaho, walay mga insaktong income. Kulang sa pagkaon, walay insaktong ayuda, mga tao mga igsoon. Weak gid sila sa ilang panglawas. Mao na nga bisan wala kay nagawas-gawas, pero daghan gyapon, taas gyapon ang pagsaka sa COVID mga igsoon. Mao na nga lisod dawaton ang Romans 8:28 ug 29 mga igsoon. Bisan mag-ulan lang gani, wala comments rin ta, ulan na sab. Pag init na sab. So dali kay sa ato ang mureklamo ta mga igsoon. Example na ako mga igsoon, ginagmay ra gani ako mga igsoon pero nakahatag ko, naka-comment gid ko mga igsoon na nawala ang akong nadaot ang akong SIM, gusto na ko palisdan sa Globe. Klaro na gud mga igsoon nga sa GCash tatak dito ang akong number, pero dili gid sila mga igsoon. Ila kung gipasa-pasa ra ko nila, gusto nila nga pagkuan pag kog abogado mga igsoon. So gabagot-bot man atong kasing-kasing pero wa tay mahimo mga igsoon. Ingana mga igsoon, gasukdon ta ang atong pasensya, atong pailo mga igsoon. O gingon diri sa verse 28 mga igsoon, diha sa tanang butang. So ang pulong diha nga giingon, diha sa tanang butang, dili gid siya diha sa ubang butang kundi sa tanang butang. Sa English mga igsoon, all things, dili siya some things mga igsoon. So bisan unsa pa na ang atong sitwasyon mga igsoon, ato giganang dawaton nga kana siya apil sa proseso sa Ginoo para sa atong kaayuhan. Gingon diha to work together. Nagtimbayayong ang matag sitwasyon, klase-klase nga sitwasyon nga atong giatubang mga igsoon is proseso nga kita bag-ong binuhat diha sa Dios. Ingon siyang pulong sa ikaduhang Korinto 5:17, kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat, ang daan miagi na ug ang bag-o miabot na mga igsoon. Muna gitawag og sanctification process mga igsoon. Anong word nga alang sa kaayuhan, good, for the good. Unsa may naka-good anang COVID mga igsoon, dili nato kayo halos makita. Anong mga plane crash, mga problema sa matag pamilya nga wala na mabuo balik. Ang good diha mga igsoon, mao ang paglihok sa klase-klase nga eksena sa atong kinabuhi aron ang atong mga kinaiyahan mahisama kang Kristo mga igsoon. Sama sa balay nga gi-construct mga igsoon, akong example nga kung tan-aw nimo pag-abot sa mga materyales, gubot pa kaayo, pagkalot sa pundasyon nga ana mga igsoon, gubot pa kaayo, pangit pa kay tan-awon mga igsoon. Unsa kay atong ikakomento mga igsoon? Pwede man ta makaingon nga unsa kay resulta na pangit kay na pangit man siguro kay na lapok kaayo. Di ba daghan kitag mga istorya mga igsoon. Mo conclude na dayon ta mga igsoon pero ang pangit mo resulta og maayo mga igsoon. Ingana ang mahimong resulta sama pud sa ato mga Kristohanon mga igsoon. Magresulta kini sa pagka Christ likeness. Mahisama ta sa hulma, mahisama ta sa kinayahan ni Ginoong Hesus mga igsoon. Sumala og kining tanan gingon sa pulong sa Ginoo sa Romans 8:28, ang sumpay niadto sumala sa iyang katuyuan. So dili man nato kasabtan dayon pero sa unahan ana agyoy kaayuhan nga giandam ang Ginoo. Og kini mga igsoon, limited ra po ni siya mga igsoon, alang lang ni adtong nahigugma kaniya. So unsaon man nato nga madawat ang gugma
Unsaon man nato paghigugma sa Ginoo? Una mga igsoon, siya ang nagpabati sa iyang gugma kanato. Mao kadtong iyang gipadala, iyang gidemonstrate ang iyang gugma didto sa iyang anak nga nagpalansang sa krus aron kita tagaan og kinabuhing walay katapusan. Ang tanan nga modawat og mutuon niya na makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kung ikaw igsoon, wala pa nakabati og gugma sa Ginoo, igsoon dawata ug tuohi sa Ginoong Hesus nga imong Ginoo manluluwas. Dawata igsoon nga dili nimo kaya luwason imong kagalingon, dili nimo kaya higugmaon ang Ginoo. Igsoon dawata saligi sa Ginoong Hesus nga mo imong Ginoo ug manluluwas kay dinhi sa kalibutan wala na laing gihatag ang Dios nga muluwas sa mga sala sa mga tao. Ang ngalan ra ni Ginoong Hesus mga igsoon. Muna mga igsoon, tamis kayo nga palandungon nga sa panahon nga aduna tay mga problema, mga sitwasyon nga giatubang, adunay mga kaigsunan nga nagpadala ka natong mensahe nga mo palabas, mo remind sa ato mahitungod sa Romans 8:28. Moingon dito sa ilang mga chat or sa ilang text nga, Brad, all things work together for good. So, ma-refresh ka, malabas sa imo ang message sa Ginoo sa Romans 8:28. Igo na lang nito moingon mga igsoon, maudi ay Lord. Maudi ay Lord nga nahitabo ni sa ako. Maudi ay Lord. Kay gingon sa pulong sa Ginoo sa Isaiah Kapitulo 55, verse 8 to 9, gingon nganhi, kay ang akong unahuna, dili sama sa inyong unahuna. Ug ang akong mga laraw, dili sama sa inyong mga laraw. Nag-ingon ang Ginoo. Kay sama nga ang kalangitan, habog kay sa yuta. Ang akong mga laraw, habog kay sa inyong mga laraw. Ug ang akong unahuna, kay sa inyong huna-huna. Mao na mga igsoon, mo nang dili nato kasabtan, dili nato katugka dayon, kay ang laraw, plano ug unahuna, sa Dios habog man ikumpara sa ato mga igsoon. Kung magtuman kita mga igsoon, aw sama nga gipaka-Dios nato ang atong mga kagalingon. Bisag unsaon dili kita mulabaw. Dili kita mulabaw sa una-una ug katuyuan sa Dios mga igsoon. Muna ang atong unang punto, ipahaom sa hulma sa Dios nga aduna siya maayong katuyuan. Una niyang katuyuan sa ato mga igsoon, mao tong nagpabati siya. Siya ang gugma kanato. Siya mo'y unang nahigugma. Muna gingon sa 1 Juan, Kapitulo 4, versikulo 10, ang matuod nga gugma mao kini, dili kita mo'y unang nahigugma sa Dios, kun dili siya mo'y unang nahigugma kanato. Gipadala niya ang iyang anak, aron pinaagi kaniya, mapasaylo ang atong mga sala. Siya ang unang nahigugma, siya ang Dios, iyang gipadala ang iyang anak, aron mag-antos, aron ipakita niya kanato ang iyang dakong gugma. Diha siya nagsugod mga igsoon. Og siya nga nagsugod ni ana, klaro kayo. Og siguro kita. Gingon sa iyang pulong sa Pilipos 1:6 nga he who began the good work in you will complete it until the day of Jesus Christ. So klaro kayo nga humanon gyud niya ang iyang maayong buhat, maayong butang nga iyang gisugdan ngari kanato. Siya nga nagsaad og abundant life, better life, eternal life, life with Him forever. Siya nga nagsaad niya na mga igsoon, matinud-anon siya mga igsoon, o dili gayod siya mupakyas. Amin ba mga igsoon? Mga igsoon, makadungog ta sa uban nga moingon, bless kay ka Brad, kay bless kay ka, kay palangga ka sa Ginoo, giluwas ka, giprovidean ka niya sa tanan nimong panginahanglan, giayo ka sa imong balatian. Ako gitubag mga igsoon, ngano di ang mga naglisod sa ilang kahimtang, ang mga nangamatay nga naay Ginoo, mga magtotoo sila, nangalagad sa Ginoo, bless man gyapon sila. Kaya sa una mga igsoon, ang nangamatay, mabanhaw man sila, maadto sila sa langit. Ang langit din dito sa langit, wala na kagulanan, wala na kasakit, wala na mga problema. Puro na lang kalipay ang masinatian dito sa langit mga igsoon. Munang makaingon ko nga blessed gyapon ang mga nangamatay nga naay Ginoo, mga magtotoo mga igsoon. Og ang mga naglisod sa ilang kahimtang ingon sa pulong sa Ginoo, bulahan sa Mateo Kapitulo 5 versikulo 4 gingon ngani, bulahan ang nasubo kay lipayon sila sa Dios.
Bulahan ang aning kamot sa pagtuman sa kabubuton sa Dios kay tagbaw niya sila. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios kay mahisakop sila sa paghari sa Dios. Verse 11 and 12, bulahan kamo kung biyaan, biyay-biyayon, og daog-daogon sa mga tao, og butang-butangan sa tanang matang sa kadautan, tungod sa inyong pagsunod kanako. Sa verse 12, paglipay o pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo dito sa langit. Gingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Blessed gyud ang tanan mga igsoon nga adunay Ginoo, mga magtotoo sa Ginoo mga igsoon. Bisan unsa man ang sitwasyon nga atong gipang-atubang mga igsoon. All things work together for good. Ang tanan butang nga nahitabo kabubuton sa Dios, ang tanan ang ayang pasalamatan mga igsoon. So dili kita makabuot sa matag sitwasyon, dili ta pwedeng mulikay ni ana ug ato kining dawaton sa kinasing-kasing nga ang tanang panghitabo aduna gay maayong katuyuan ang Dios niya na mga igsoon. Atong example sa Biblia mga igsoon ang mga kasinatian. Una atong makita si Joseph, si Jose nga gapatyon na sa iyang mga igsoon mismo. Dili sayon mga igsoon naon imong igsoon mismo mo patay kanimo. Una gihulog siya sa atabay. Sunod gibaligya siya. O didto sa iyang agalon gipriso pagid siya. Aduna siya kaso nga attempted rape mga igsoon. Pero didto sa unahan giandam day siya. Ingon sa pulong sa Ginoo sa Genesis 50 verse 50 chapter 50 versikulo 20 nganhi, ang dautan ninyong laraw bato kanako gihimo sa Dios nga kaayuhan. Nahimong gobernador si Joseph niadtong mga panahona og mo'y nakahatag og pagpangandam sa dakong gutom og nasuplayan ang iyang mga igsoon ug ang iyang amahan mga igsoon. Dili lang kay sira ang atong mga example mga igsoon, daghan pa. Sunod atong example si Job. Hinumduman nato si Job ang giila nga pinakadato ni atong mga panahon na sa ilang lugar mga igsoon. Aduna siya 7,000 ka karniro. 3,000 ka kamel, na aduna siya 1,000 ka baka. Aduna siya 500 ka asno, na pulo ka anak mga igsoon. Pero kining tanan sunod-sunod nga gikuha. Grabe nga problema ang sunod-sunod nga nawala kaniya mga igsoon. Dili basta-basta ang iyang nagian. O samot na pagyud mga igsoon kay gihatagan siyang makalilisang nga hubag ngadto sa iyang lawas. Saynon kag hubag tibuok nimong kalawasan gikan sa lapalapa padulong sa alimpulo mga igsoon. Hubag gani nga gamay lang sa ato, problema na kay ta, guol na kay ta, bikil na kay ilihok-lihok sa iya mga igsoon. Tibuok kalawasan niya ang nakasinati og hubag, Lord, makalilisang kayo mga igsoon. O gitonglo pagid siya sa iyang asawa mga igsoon nga kamatay, di ba? Tungluhang imong Dios og kamatay. So dili sayon mga igsoon imong asawa imong hinigugma. Muunay mo tulisok sa imong mga igsoon. So munang dili sayon mga igsoon. Pero unsay tubag ni Job? Sa Job chapter 2, kapitulo 2, versikulo 9, gingon nganhi, mudawat balamang kita gikan sa Dios og maayong mga butang og dili mga kadaot. Mga igsoon, nakita nato ang ending sa kinabuhi ni Job, makita nato ang istorya sa iyang kinabuhi. Nga ang iyang mga buhion nga ngadto kadaghan atong gimension ganiha na times 2 to mga igsoon og nabalik sa iyang napulo ka anak nga mga maanyag mga igsoon. Og mga igsoon, dili lang kay si Jose, si Job, ang atong mga example mga igsoon, aduna pag pinaka-best nga model nga atong mga example mga igsoon nga nakasinati og mga kalisdanan mga igsoon. Kung dili walay lain ang atong Ginoong Hesukristo mga igsoon. Siya nga mianhi alang sa iyang kaugalingong katawhan, pero wala siya dawata niini mga igsoon. Gipaantos na hinon siya, gibugal-bugalan siya, tanang pagtamay na dawat niya mga igsoon, pero nagpaubos lang gid siya sa iyang kagalingon.
Munang gusto gitudlo sa tuwa sa Ginoo nga ang angayan ginatong batunan ang kinayahan ni Kristo nga bisan naganto siya, nagpaubos gihapon siyang kagalingon mga igsoon, nagpalansang sa krus. Mo na mga igsoon nga ang istorya sa iyang kinabuhi, nakita nato nga nabanaw siya ug atuan na siya sa tuo sa amahan mga igsoon ug gihatagan og dakong pagpasidungog. Ingon sa pulong sa Ginoo sa Pilipos 2:9 paingon sa 10, tungod niini gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan, busa mangluhod ang tanang binuhat nga atuwa sa langit, sa ibabaw sa yuta ug sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Hesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios Amahan mga igsoon. Mao na ang pagpasidungog nga gihatag sa amahan sa iyang anak nga si Ginoong Hesus. Ana ta sa atong ikaduhang punto mga igsoon, ipahaom sa hulma sa Dios nga kita tinawag niya mga igsoon. Muna gingon nga tinawag ka ba talaga o tinulak ka lang? Akong basahon pag-usab ang atong teksto nga atong gisgutan. Nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan niadtong nahigugma kaniya kadtong iyang mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. Kanang word nga tinawag mga igsoon, tinawag or pinili. Kung makita nato sa verse 29, kadtong gipili ng daan sa Dios, gilain niya aron mahisama sa iyang anak, aron ang iyang anak maoy mahimong kamagulangan sa daghang mga magsuon. Munay giisgutan nato ganiya nga maayo makahatag og kaayuhan. Munang kaayuhan nga giingon diha. Ang tanang sitwasyon nga atong gitubang, ang iyang ikahatag nga kaayuhan ang mahisama ta sa iyang anak mga igsoon. Mahisama ta sa kinayahan ni Ginoong Hesus. Tinawag ta, pinili ta, wala na nay atrasan mga igsoon. Di na pwede nga moingon ta nga muundang na lang ko sa ministry. Gikapoy na ko. Dili man na atong pagbuot mga igsoon. Ang Dios ang nagtawag nato, ang Dios ang nagpili nato. Ug kun muundang ta mga igsoon, unsa na bay silbi sa atong kinabuhi? Wala tay pulos para sa kahimayaan sa Ginoo mga igsoon. Akong example ang kanang dili Kristohanon, wala nang alagad sa Ginoo. Nag-abot og pangidad og mga 100 mga igsoon. Makaingon sila, bless kaayo kay niabot og 100. Samantala ang Kristohanon mga igsoon niabot lang og 56 mga igsoon ang edad. Pero asabay gikahimut-an sa Ginoo niadtong 100 mga igsoon. Pila ka porsyento ang gikahimut-an sa Ginoo adtong niabot og 100 mga igsoon. Pero katong 56 ang edad mga igsoon, sulit kayo iyang kinabuhi kay nagpagamit gayod siya sa Ginoo. Amen ba mga igsoon? Makaingon batag big amen ana mga igsoon. Bisan kinsa man kita mga igsoon, kung gitawag ta niya para sa iyang kahimutan, wala na mga igsoon nga nagbasi kung buutan ta, maayo ta. Kung dili mga igsoon, ang iyang pagpili kanato, ang iyang pagtawag kanato, sumala kini tanan sa iyang grasya, gugma, kaluoy ug kamaayo mga igsoon. Walay gipili niya, walay gitawag niya kay mga maayong tao, kundi ang iyang siya'y nagbuot king kinsa ang iyang pilion mga igsoon. Gingon sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 9 paingon sa 10, apan kamo mao ang piniling katawhan, ang mga harianong pare ug ang balaang nasod, gipili kamo sa Dios aron maiya ug aron magsangyaw sa mga kahibulungang buhat sa Dios. Gitawag kamo niya gikan sa kangit-ngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Kaniadto dili kamo katawhan sa Dios, apan karon katawhan na kamo niya. Kaniadto wala maluoy ang Dios kaninyo, apan karon gikaloy-an na kamo niya. Sa Efeso 2 kapitulo 2 bersikulo 4 gingon nganhi, apan dako kaayo ang kaluoy ug gugma sa Dios alang kanato mga igsoon. Gauban gyud kasagaran mga igsoon ang kaning pagkatinawag ug pagkapinili mga igsoon.
Ingon sa pulong sa Ginoo sa Revelation chapter 7, kapitulo 17 bersikulo 14, ug makig-away sila sa nating karniro, apan buntugon sila niya ug sa iyang mga tinawag ug pinili ug matinumanon nga mga alagad kay siya Ginoo man sa mga ginoo ug hari sa mga hari. Munang gikuha ko lang ng Revelation mga igsoon aron makita danganhi ang tinawag, pinili ug ang pagkamatinumanon nga sila maingon gyud nato nga usa lang mga igsoon. Ako, ikaw, mga igsoon, tinawag dili aron wala nay buhaton, magpayahay na, kundi tinawag para magsangyaw sa katingalahang buhat sa Ginoo. Labi na gyud ang pagsangyaw sa maayong balita, ang pagsangyaw para ang uban makaangkon usab og kaluwasan mga igsoon. To proclaim mga igsoon sa katingalahang buhat sa Dios. Tinawag pud ta mga igsoon para mahimong matarong, para mahimong Dios nun, para muligon ang pagtuo, para may paghigugma, para mainantuson ug maaghop mga igsoon. Mga kinayahan sa Ginoo nga ato ning mabatunan mga igsoon mo na ang kita gitawag diha mga igsoon. Ingon sa unang Timoteo 6 kapitulo 6 bersikulo 11 paingon sa 12 ingon nga ni apan kay ikaw iya man sa Dios likay kining tanan. Paningkamuti nga mahimo kang matarong Dios nun, may pagtuo, may paghigugma, may nantuson ug maaghop. Paningkamuti kutob sa imong mahimo nga makadaog ka sa lumba sa pagtuo ug hupti ang kinabuhing walay katapusan. Kay gitawag ka man sa Dios alang sa maong kinabuhi sa dihang gisugid mo ang imong pagtuo at tubangan sa daghang mga saksi. Mao na mga igsoon, kitang mga tinawag mga igsoon. Kitang mga tinawag usab mga igsoon moagig yung mga kalisdanan ug mga pag-antos. Apan adunay pagdasig mga igsoon. Giingon sa unang Pedro kapitulo 5 bersikulo 10, apan human sa inyong pag-antos sa mubong panahon, ang Dios mismo maong tinubdan sa tanang grasya ug mo'y nagtawag kaninyo sa pagpakig-ambit sa iyong walay katapusang himaya uban kang Kristo, maghingpit ug maghatag kaninyong kalig-on, kusog ug sukaranan nga dili matarog. So klaro kay mga igsoon, mag-antos kita sa mubong panahon. Nganong makaingon ta nga mubong panahon? Dabi, dugay naman ko naka-antos, brad, pila ka tuig naman akong problema. Pila naman ikakuan akong problema. Pero hinumduman ato mga igsoon. Pila ba ka tuig ang eternal? Eternal life mga igsoon. Eternal hangtod sa hangtod, walay katapusan. Mauna ang atong hinumduman mo ng mga igsoon. Muna ang atong palabason sa atong unahuna. Na kining pag-antos nga lubalabay lamang sa mubong panahon, dili kani makakumpara sa walay katapusan. Eternidad, walay, dili makakumpara mga igsoon. Muna nga, mga igsoon, bisan magkapandol-pandol man kita sa atong pagpangalagad sa Ginoo, kabalo kita na ang Dios ang mobangon ka nato aron pabalikon ta sa insakto nga direksyon nga gusto niya ta dadon mga igsoon. Ug sa atong ikatulo nga punto mga igsoon, ipahaom sa hulma sa Dios nga kita pinasahi. Sa verse 29 sa Roma 8 giingon nga ni kadtong gipili ng daan sa Dios, gilain niya aron mahisama sa iyang anak, aron ang iyang anak mahimong kamagulangan sa daghang mga igsoon. Mo nang kita mga igsoon, gilain. Set apart sa English. Para kita magkinabuhi sama kang Kristo, magkinabuhi para kang Kristo. Nganuman mga igsoon, tungod kay kita dili na may tag-iyas sa atong kaugalingon. Gingon sa pulong sa Ginoo sa unang Korinto, kapitulo 6, bersikulo 19 paingon sa 20, wala ba kamo masayod nga inyong lawas maong templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo diha kaninyo ug nga gihatag sa Dios kaninyo. Dili kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon, kundili ang Dios. Gipalit na kamo niya. Busa gamita ang inyong lawas alang sa himaya sa Dios. Munang gingon og ganiya nga walay pulos ang atong pagkinabuhi kung dili ta mga lagad sa Ginoo mga igsoon. Ang atong mga pagabuhaton para nagyod sa iyang kahimayaan kay kita dili naman kita tag-iya, napalit na ta. Ang Dios na ang maghari, ang Dios na ang magbuot sa atong pagkatao mga igsoon.
Gingon gani niya sa yang pulo nga bisan kun mukaon kamo umuinom. Sa 1 Corinto kapitulo 10 verse 31 gingon diha kun mukaon o umuinom o magbuhat og bisan unsa nga tumudumduman kay mukaon og muinom raman. Pray ta okay na. Pero nasa sumpay day mga igsoon o magbuhat bisan unsa buhata ang tanan sa pagpasidungog sa Dios. Mao na kita mga igsoon. Og isipon nato atong kaugalingon nga mga patay na. Ang atong kaugalingon patay na. Munang gingon sa pulong sa Ginoo sa Galacia kapitulo 2 bersikulo 20, gilansang ako uban kang Kristo dito sa cross. Busa dili na ako ang nabuhi, kundi si Kristo na nga niya kanako. Ug kining kinabuhi ko karon akong gikinabuhi diha sa akong pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma ug nagtugyan sa iyang kagalingon alang kanako. Mao na lang kita mga igsoon. Set apart, pinasahi ng atong mga kinabuhi mga igsoon. Ang atong pagkinabuhi na diha sa pagkamatarong, pagkinabuhi nga mahimaya ang Dios, pagkinabuhi nga nagsama kang Ginoong Hesus nga gapangitaon ang mga nasalaag, sangyawan ang mga nasalaag. Pagkinabuhi nga mapaubsanon, pagkinabuhi nga may nampuon, pagkinabuhi nga mapuslanon para sa kahimayaan sa Ginoo. Mapuslanon sa gingharian sa Dios. Pinasahi na ta mga igsoon. Pausab-usab man ang dagan sa kalibutan, ang mga panghitabo sa kalibutan, pero pabilin kitang magkinabuhi nga pinasahi, kinabuhi nga sama kang Ginoong Hesus mga igsoon. Pasagda nato ng mga tao nga unsa ang ilang ipangingon mga igsoon. Mingon sila nga killjoy kay ta, laay kay atong mga kinabuhi, boring kayo. Dili ta mo gasabay sa ila. Mga igsoon, dili ta magpadala sa ila mga igsoon. Ang atong sundon ang para sa kahimayaan sa Ginoo mga igsoon. Munang karon mga igsoon sa atong challenge mga igsoon. Pamalandungan nato ang matag sitwasyon. Unsa man ang atong sitwasyon karon nga giatubang, lain-lain man kita mga igsoon. Atong pamalandungan ug atong ipangayo pasaylo sa Dios ang atong mga madali-dalion nga response sa matag panghitabo mga igsoon. Undangon na nato ng mga puro reklamo mga igsoon, puro comments, puro mga murmur sa atong mga kasing-kasing mga igsoon, mga bagutbot sa matag sitwasyon. Kay gingon ni Apostol Pablo mga igsoon, and we know that all things work together. Nasayod kita nga diya sa tanang butang nagbuhat ang Dios para sa kayuhan nato mga igsoon, para sa kayuhan ni atong nahigugma kaniya. Undangon na nato ng mga igsoon. Kay maulaw na ta sa Ginoo mga igsoon. Mga igsoon dili man nato kini matugkad karon, pero igo na nga nasayod ta nga siya at work sa atong mga kinabuhi. Nagapamuhat siya sa atong mga kinabuhi mga igsoon. Wala na sa atong mga igsoon kanang mga malas, mga swerte. Ang atong mga igsoon nga ang Dios nagapamuhat sa atong matag kinabuhi, matag sitwasyon. Igo na sa atong mga igsoon nga nasayod ta ana. Igo na nga nasayod ta nga siya balaan. Siya maayo nga Dios. O igo na nga ang iyang pagbuot mao gyoy matuman mga igsoon. Amen ba mga igsoon? Busa mga igsoon dili ta ngayon nga mo conclude dayon sa atong nakita sa pagkakaroon nga sitwasyon mga igsoon. Kundi abangan nato mga igsoon ang unsa may maayong katuyuhan sa Dios sa atong gipang-atubang karon mga igsoon. Og mga igsoon, salamat sa Ginoo sa atong conclusion karon mga igsoon. Ang ngayan nato ipahulma sa Dios ug uyunan nato ang katuyuan sa Dios sa atong mga kinabuhi sa bisan unsang sitwasyon. Kay siya naman ang tag-iya nato, siya naman ang nagdumala nato. Og klaro kaayo nga adunay maayong direksyon sa atong mga kinabuhi mga igsoon. Amen ba mga igsoon? Amen. Og amen. Magampo ta mga igsoon. O Dios amahan nga labing gamahanan. Salamat kaayo Lord God sa kalampusan sa pagpakailap sa imong mensahe karon Ginoo. Ikaw, Lord, ang mamuhat og talagsaon sa matag kasing-kasing sa katawhan nga nakabati karon sa imong pulong Ginoo, Lord God.
Lord, himuha Ginoo nga dili kani mulabay nga kawang sa ilang mga kinabuhi. Himuha o Dios nga Lord ma-apply kini Lord sa hinahinay sa matag kinabuhi sa mga magtotoo Ginoo. Ikaw Lord, ang imong balaang espiritu Lord among gihangyo Lord God, ang magatabang kanamo Lord God sa pag-apply niini sa matag sitwasyon nga among gikahinagbo sa matag adlaw Ginoo Lord God. Salamat sa imong pulong Ginoo Lord God. Panalangini ang matag usa Ginoo. Nagaampo sa kami Lord sa mga nagabalatian Ginoo. Ikaw Lord God ang paabot sa imong healing power, magapaabot ka Lord sa imong milagro Ginoo. Lord God, ikaw ang Dios Lord nga milagroso ug mutubag sa mga pag-ampo Ginoo. Hika pa Lord ang mga nagbalatian namo nga mga kaigsuunan Ginoo Lord God. Og Lord, salamat usab Lord sa mga malipayon nga nagsuporta niini nga Lord buluhaton Ginoo. Panlanginan mo sila balik Lord God sa ilang mga Lord sa ilang mga suporta nga ginabuhat sa buluhaton Lord God nga imong gisangon kanamo Ginoo. Dalaygon ka sa tanan Ginoo Lord God ug kanimo ang tanan dungog himaya ug pasalamat sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Ug sa atong final benediction mga igsoon, hinaot unta nga ang Dios nga naghatag kanatog kalinaw hingpit nga maghimo kaninyong balaan aron walay makitang salawayon sa tibuok ninyong pagkatao sa espiritu, kalag ug lawas hangtod sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo. Matinud-anon ang nagtawag kaninyo ug buhaton gayud niya kini. Mainyo ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen ug amen. Ug natapos ang atong panimbahon, dada ang kalinaw ug gugma sa Dios mga igsoon. Pagkasimbahon ka, Diyos na walay sama, O Diyos maghari ka, O Jesus, pagkasimbahon ka, simbahon ka. Aral sa hari, walay katapusan, tanang pagdaig ug gahom. Himaya ug tumong, tanang pagdaig ug gahom. Himaya ug tumong, tanang pagdaig ug gahom. Himaya ug tumong, hangtod sa kahangturan. Jesus maghari